Usahay makamahay tas Ginoo nga sa atong pagbinuotan na ay daghang mukontra nato, na ay daghang mudaot nato, no? Nakasuway na mo ana? Awag mo kasuway? Kasuway. Ah, mao lagi. Kay wa mo kasuway sa ato pa mga buangon mo. Kay kung mosunod gitas Ginoo, kasuway kita nga magkagubot yung atong kinabuhi. Kay ang tanang sugo sa Ginoo, mga igsuon, naghatag yung kagubot. Taman, agree, disagree? Agree. Basta tanang sugo sa Ginoo, makagubot gyud. Example, ingon siya, itug-an gyud ang kamatuoran. Sige, suway gyud sulti ang tinuod. Magkagubot yun. No? Ang bana, musulti sa asawa, sa tinuod yun. Astang gubuta lagi. Mao na ang atong buhaton, aron way gubot. Ang sa to? Aron way gubot, mamakak. Wa na ka magtuman sa kamatuoran. Nga ang sugos Ginoo, tug-an gyud tinuod. Kamo, mutug-an ba gyud mo sa tinuod? Kamo mga asawang niya dinhi, mutug-an gyud mo sa tinuod sa inyong bana? Mutug-an. Kanunay gyud? Kanunay. Oy, doon na gyud panahon mo ingon ka, ay na lang kay gubot na kaayo. Ana. Mao na, mga buangon mo. Mao na ang Ginoo sundon gid nato, gubot gyud. Aka na ding sugos Ginoo nga ayaw mo, ang sa tong giingong San Pablo diri sa unang pagbasa, tungod sa inyong tawhanong kahuyang gigamit ko ang yanong mga pulong. Kung kaniadto gigamit ninyo ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga malaway ug dautan, karon gamita na ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga matarong ug sa katuyuan nga balaan. O, kana kana sugo man nas Ginoo pinaaging San Pablo. Niaron kon ikaw bana naa kay kabit nga imong biyaan, ah, bantay ka. Gubton yung kas imong kabit. Mingon imong kabit, "Sige, sige, biyai ko, biyai ko." Suway, suway. Ang kuyog ang pari mo ingnon, "Sige pa din, suway ko, suway kog biya." Di ba, i-report yung tikas obispo. Gubuta lagi sa diocese. Kaning gawali ron, masakpan ni ninyo, basta gubuta yun. Ay, ay tulaguan. Hindi na lagi ko kay laway ni. Kaulag ni. Dili ni gugma, makapaimpirno ni. Magbuwag na ta. Nya mingon sa tong kabit, "Di pa ko ready." Eh, I cannot live without you. Ah, Nabitay akong giblesingang balay ba, blesingan akong balay. Di lang consulting diin. Ang babae, mga 25 years old, niya, pag blessing nako, mabdos. Nga nasa dang iyang ginikanan og mga igsuon. Mga, ang ilang naong, akong tan-awon, ang babae, gwapa lang gid ang babae. Gwapa ba? Pero kung akong tan-awon, hasta iyang igsuon, iyang mga igsuon, iyang mga igagaw nga didto ba? Anang nabilong gyud sa mga pobre nga pamilya, pero ang akong giblessing ang balay pastang dako ah. Two story nga napagyoy ka ng Fortuner nga nagparking. Nako, abi nako bag sila piniyalan, ingon ko nga kinsay owner? Ana, ingon ditong inahan, ah, siya, Father. Nako ha, imo day ni day. Oh, Father, nahay man imong bana, eh, mabdos man siya. Agas din iyang luha. Oh, nganong muhilak man kag pangutan-on kag hain imong bana? Komedya-komedya ko ba? Siya, "Wa man ko'y bana, Pader, kabit raman ko." Oh, nganong nisugot man kag makabit ka? Siya, buutan man sad ni siya, Pader, uno man gay mi kabuk iyang kabit. Ako mo'y kaunom. Nya kaming unom, pulos gyud mi gihimuag balay. Ana, nya naa pagi sa house and lot plus car. Kay pertig yung datuas iyang kabit. Naku niya ang asawa sa nangabit ninyo. Yun siya nga, Ako naman, Pader, kanang nisabot raman. Nisabot ra kuno kay nangita man sagod sila laki, Pader, nga anak niya pulos man ang iyang anak, hasta iyang mga kabit pulos man babae niya. Kaning ako, Father, kay laki man ni, Father, mo nang gipalitan ko niya Fortuner. Oh. Ambot og kinsa iyang kabit ato. Nya akong giingnan, nakudaghan bitaw na siya kabit, buwag gi oy. Total kaning balay imo naman kaningan. Ang kanang kuan, ingon siya nga, ingon man siya, "Father, kung akong buhaton, iya sa kong patyon. Apil pa ning akong mga igsuon." So gi-blackmail in taon ang batanong babae. Di, kung iya tong buwagan, purting gubuta. Nya kamo, og naa pa mo sa sitwasyon ato niya. Oh. Mobuwag o dili? Nya ma, doon na rabay kapasidad kay drug lord man. Dunay kapasidad sa pagpatay nilang tanan. Drug lord man. Ang Ginoo ray mo silot niya. Zaman, mobuwag dili? Ginoo ray mo. Kusga. Nya naa kay balay, yuta, nindot kayong balay nasa high-end nga subdivision. Nya naa pa jud kay Fortuner. Nya ang tanan niyang igsuon paeskwelahon, hasta siya paeskwelahon, naa pa gid sila'y maid nga naka-assign. Sinwelduan gyapon. Pero mobuwag, patyon tagyog ka. La, sige. Hukmi ninyo. Ginoo ray hukom niya, Father. Lisod no? Adili, lisod? Ginoo. Pero guna na, sala ba ng pagsuyop o dili? Sala. Sala ba ng pagpamaligyag drogas o dili? Sala ba ng pagpangurakot o dili? Nganong wa man ni masulbad sa atong nasod? Ingnon dayon, sige, biya ron. Daghan na ra ba kang nahibaw-an? Ah, tumbahon tagyog ka. O, di ba? Nya mobiya pa ka. Sige na lang, oy. Sus, sao na lang akong pamilya, sao na lang. Mo na ato, mo na ingos Kristo mo sunod gani mo nako, pangandam kalimti ginang inyong kaugalingon. Deny yourself. Kay kung imo ganing protektahan ang imong kaugalingon, tuwa jud ka magsunod siyawa. Hadlokon man ka. Hadlokon man jud ka siyawa. Ang gamiton sa yawa kana man yung kahadlok. Kaning ato mga politicians karon nga mga buangon nga magsigig pamalit ana mga botos, ang mga sakop ana nila ila ginainon, sige ron. Dabi ka nagsalig nako. Nya unsa man? Uy, ngilad man ni siya, sir, oy. Ma'am, ngilad man ni, di man gini maayong mamalita, di man ang sige. Padayon ana unsa man? O ana. Kuya ono. Nyag ingnon ros pare, sige ron. Piait ron diha, di ba? Taktakon tagi ka dinhi simbahan. Moingon na lang ang youth leader. Sige na lang, Father, oy. Simba ko, inta, simba ko, simba ko, simba ko. Kuya, oy, blackmailon ta sa kalibutan. Unsay sunod sugo ni Kristo para dili ta mabilanggo sa kahadlok sa kalibutan, kinahanglang anda mong magpakamatay para kanako. Ug mao na ang gibuhat sa mga martyrs, mao na gibuhat sa mga apostoles. Nakaron, og mutug-an kas tinuod, nya ingnon ka sa kadtong tawo nga naigo, nasakitan sa imong pagtug-as tinuod, patyon tagyod ka. Malinawon ba ka o dili? Kung tinuod jud kang nitug-an sa kamatuoran, kay nahigugma kas Ginoo, sila ra gyud magkagubot. Ikaw malinawon nga mamatay. Wala. Ikaw ba na? Nya na kay kabit, nya ingnon nimo imong kabit, buwagan ato na ning hunongon ang atong pagkinabitay. Kay sala gini, nya moingon daytong imong kabit, sige ron, buwagi ko, maghikog gyud ko, maghikog gyud ko. Siya ra gyud maghikog, ikaw malinawon nga mulubong niya. Imong ilubong. Palitan nimo glungon, ako'y mumisa, dako-dakoon nimong stipend, Kay ari man sa ka mangumpisal nako, "Padre, kining namatay ako ning kabit. Nya nisunod ko sa Ginoo, pader, namatay siya." Agas imong luha, pero malinawon akong kasing-kasing, pader, palihog misahe. Ah, ako ding ingnon, imong penitensya kay nakapangabit ka sa ato pa, daghan-daghan kag kwarta. Dako-dako ang stipend. Dako kay kong stipend, luwas pa siya. No. Malinawon pang pare. So nindota. Nya malinawon sa to siya. Kaya ako man siyang ingnon, ang iyang kalag, iya nang tulubagon. Pero sa imong pagbuwag niya, gikuhaan na nimog dako kaing porsyon ang iyang sala. Nakatabang ka nga ang iyang kalag maluwas pinaagi sa imong pagbuwag niya. Mura bag imo siyang gikuhaan og dako kayong bugat kaing sala nga makapadala niya ngadto sa impierno. Mao na paglipay ana. So nya pa naghikog mo na, sagdi lang kay pag inom niyag medisina, nagbasol sa tingali ni siya pag human niyag inom. Basin pa di ay malangit ni siya, pero pamasin lang na, pero ayon lang na, pasagdain na siya. Importante ang stipend. Adili ay ang importante nga ikaw nagpuyo ng malinawon dihas Ginoo. Dili jud ka tulisokon sa imong tanlag. God will heal you. Ko, unya guilty ko, pader, kay ako'y hinungdan nga nung naghikog siya. Oy, ay gyud paginana. Ang Ginoo mo'y muhatag nimog kalinaw. In short, dinhis kalibutan sa panagbangi sa yawa ug sa Ginoo, ang magsunod sa Ginoo malinawon, ang magsunod sa yawa gubot ang kinabuhi. Nya kay gubot man kinabuhi, ipatakod nila sa mga taong nagsunod sa Ginoo aron kunuhay magubot. Pero sa tinud-anay, bisag unsa og gubot ang imong kinabuhi, basta nagsunod ka sa Ginoo, pirmi jud kang malinawon, malipayon og balaan. Ah. Nya, musunod mo sa Ginoo. Musunod. Kusgan. Musunod. Kamo diya umong tingog sa sunod mo. Anang lita ningon ang Ginoo, bungkaga na ng imong koral aron makaagi ang imong silingan. Magkagubot man gid mo ana kay nigbungkag nimo, mo react man tong imong mga kaubas balay. Unsa? Yabag ka? Kana silang mo imong katimanon? Wa man gid na mo atiman nato. Sige man gid nang panglibak nato. Nya mo na na imong tagahag pabor, yabag ka diha. Di ko mosugot ana. Na ako'y katungod aning yuta. Na, gili karon ikaw kamo ginikanan moingon mo, ay lang day dong ay na mo react, kuhaan tanig 2 meters para makasod lang sakyanan aron di na magparking dito sa karsada kay ang karsada na block in town tungod anang ilang mga sakyanan. Aron makalahos na dito, kuhaan tanig 2 meters ang atong koral aron kasod ng ilang sakyanan. Saan malinahon ka nga sigihan kag libak sa imong mga anak, ha? Malinaw. Uy, malinawon kay ka. Kay magsige jud kag ingon, natuman gyud, Lord, ang imong giingon nga ang anak mukontra nas amahan. Di ba di ibutang man dire? Ang inyo unyang kontra mao ang inyo mga anak. Ug kun ang anak sad musugot, musunod sad pa, ma, ako na may breadwinner dinhi. Dugay naman jud kong gahunahuna, luoy kay ko nitong silingan. Ako ning iatras ang koral ha. Ato ning kuanan, kuhaan dinhi aron maagian. Moingon tong ginikanan, ha? Ako'y naghago ng paniwaya ka? Ah, pero gagas ang sanglaway. Ako'y naghago ng panuwaya ka? Nya imo na nang ingnon ana, di ko musugot. Sagdi lang ma, ako na lang gid anit. Ana kay ako naman sa iga daddy ni sa atong pamilya. Ana, unsa kaysa gasulsul nimo? Kaysa gasulsul nimo kanang pari buang-buang diha, kanang pari. Ana, maana na sila. Ah, sige gyud, gubag yung koral. Ana, lawa di ba ikaw ba patay na eh? Nga ikamatay ana, ikay basulon sa tanan nimong mga kaliwat nga tungod sa imong pagguba sa koral aron ang imong silingan makaagi, namatay ang imong mama, giatake. Ikay basulon, pero tungod kay naa man ka sa Ginoo, ang imong kasing-kasing, bisag tanan pa mo kontra nimo, malinawon ka. Matud pa sa atong salmo, bulahan sa to, bulaan silang ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo. Bulahan sila. Amo ba to? Di di Bulahan sila sayop sayop sayop. Bulahan, Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Oh. Bulahan sila. Kansang kinabuhi nagsunod sa Ginoo. Wa maminaw sa tambag sa dautan. No? At testingin na ninyo, di ba purting gubuta yun? Pero ang tanang nagsunod sa Ginoo, gigubot ang ilang kinabuhi, pero malinawon ang ilang kasing-kasing. Ug mao na'y pinakaimportante nga masinati nato ang kalinaw nga iya sa Ginoo, divine peace, heavenly peace nga dili ikahatag sa kalibutan. Mao na nga si Kristo niingon, "Dawatan ninyo ang kalinaw, kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan." Mao na na-experience ni St. Francis, na-experience ni San Lorenzo Ruiz, na-experience nilang Pedro Calungsod, na-experience sa tanang mga santos, labi nas mga martyrs. Taliwala sa pagtorture o paglutos nila o pagpatay nila, naa ang kalinaw sa ilang kasing-kasing. Di na kabayrag sapi. Daghan kaayo mga tao makasasala nga porting daghanag kwarta, ang naong porting kusmura, bisag gamay na lang kalinaw, wa gyud. Singhag diri, singhag didto. Ano, ano? Tan-awa na mga tao nga sunod sa Ginoo, gubot kunuhay ang ilang palibot, pero malinawon ang ilang kasing-kasing. Naamo anang kalinawa? Naa. Naamo? Naa. Okay, unsa may timailhan nga naa ka ng kalinawa, din ajud ka maratol. Ang taong malinawon di gyud maratol. Tanawa karon og maglinog, ilhani kinsay malinawon. Kanang mudagan og musyagit, nagsunod na siyawa. Kanang maghuwat kanus-a malusnoan, kana maunay gasunod sa Ginoo. Ambot og napabakay pari nga mobarog diri og mahitabo gyud. Nanindot ka na nana ba? Mao na yung mga testing, tanawa rog na mo spark diha, nya murag masunog. Anaw na to wa bay mudagan. Kanang mutan-aw las kayo, ala ni dako nang kayo, ana. Kana nagsunod na sa Ginoo. Pero kana gyud ah, sunog, ay, sunog, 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 ana ana. Ah, nagsunod na sa demonyo. Eh, manindog ta katong naay kalinaw.